Okay, maayong buntag, no? Kabisayan ug Mindanao, labi na sa tumasuking tigpaminaw. Dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad, si Pagtuki Tat Samson nakig-uban kaninyo sa usa ka oras kapag panuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Agosto 9 karon 2014 ug ang atong pagkahisgutan ang kasinatiang paghulma sa kabataan. Again, ang ato ang tema karon mao ang kasinatiang paghulma sa kabataan. Napansan dili pa mo padayon mga higala tugot ina pos pagpangayog katanghuran kaninyong tanan nga mga suki kayong natong tigpaminaw, no? Labi na gyud sa mga silingang isla sa Leyte, sa Bohol, sa Negros, sa Siquijor ug pipilang bahin sa Mindanao. Ug ingom nan sab sa ato ang mahal nga Sugbo. So kaninyong tanan, no, nga ato kayong nagsunod. Gayud nining ato ang programa. Once again, good morning, no? So sa atong mga kahigalaan ug mga kaubanan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, no, kaninyong tanan, maayong buntag, no? So di na to langanon mga higala, ato dayong tagaan sa higayon sa pagpaila, no, ang ato ang mga bisita karon. Una sa tanan, kini di ato mga bisita karon mga batan-o, no? Sama sa Angkor, no? Nga batan-on sab o hunahuna. Alright. So, unahon ako sa pagpaila ang kasamtamang facilitator, no? Usa ni siya sa mga facilitators sa Youth Development Program sa Cool Adventure Camp, si Sir Landolf Villanueva. Sir, mayong buntag. Mayong good morning. Unya sa rayog kalimti sa pag greet sa ato ang mga mahal sa kinabuhi ug ato ang mga kaubanan sad. Mayong good morning sa tanang listener, sa tanang tigpaminaw sa pinakabatan-o na Angkor. Alright. So sunod akong ipaila ang usa, no, sa usa ni siya ka third year high school student, no, sa Minglanilla High School. Unya first experience niya sa camp last year. Unya usa ni siya sa mga demo participants, no, during sa inauguration. Si Fritz Gerald Camillo. Fritz, mayong buntag. Good morning, sir. Unya ayog kalimot sad sa pag-greet, no, sa imuhang mommy ug daddy nga kuyog nimo karon. Ha? Alright, unya ato sang ipaila, no, ang father, no, ni Fritz, si Sir Roland Camillo. Sir, mayong buntag. Sir, mayong buntag o mayong buntag sa tanan nga naminaw sa atong kuan karon. Itong programa. Okay. Unya, no, taod-taod kuyugan ta ni Anray Peninsoro, no. Usa sab kini siya sa usa sa ni siya ka camper, no, sa Cool Adventure Camp karong taod-taod atong ipaila. Okay, congratulations day, no, Landolf, no, sa KEC last Saturday, no. Pag Agosto, baguhay lang Agosto, baguhay lang gyud kayo sumad karon, no. Gi-inaugurate ang ato ang center, no, atong pasilidad dito sa Kansumuroy Balamban, no, ang Cool Adventure Camp. So dito, no, gi-inaugurahan, no. All right. So a lot of people, no, believe that experience matters. It is an important parcel in order to have a true learning or real understanding of a concept or situation. Experiential learning involves skills development and understanding in a hands-on, way. According to psychology.about.com, experiential learning is the process whereby knowledge is created through the transformation of experience. Knowledge results from the combinations of grasping and transforming experience. As the country's first outdoor experiential education center, which was formally opened, no, last August 2, the Rafi School Adventure Camp in Barangay Kansumuroy, Balamban, opportunities to build and develop leadership attributes through experiential learning can now be made in a wider scale. So mga higala ang mga pangutana, what can people expect
from the newly opened camp in Barangay Kansumuroy in Balamban. How effective is experiential learning to those former campers of KAC? Did the camp pave way to the improvement and development of its young campers leadership? So mao kini mga higala ang mga pangutana, no? Ako isip usa sa mga champion o believer ni ining Cool Adventure Camp program. Makaingon ko nga usa ko sa mga buhi nga testigo, no? Kung unsa nga naka-develop og nakamugna og nakaumol ni siya usa ka maayo nga leader, no? Labi na gid atong mga young leaders. So karon taud-taud ato ning sayran mga higala haron aduna kitay igong, no, kahibalo o kasayuran kung unsa man gyud Cool Adventure Camp, unsa may mga resulta niini nga mahimo labi na gyud sa ato ang mga young leaders, no? Labi na gyud karong panahon nga nagkinahanglan ta og mga leader nga credible, responsible ug uban pa nga maayo gyud nga mo dala, no, sa ato ang nasud. So mo na nga mo mong dapit sa pagtampo, no, sa inyong mga huna-huna o baka inyong mga komento, palihog tawag lang sa tuang pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o ang ato ang pagtuki mobile ang numero 0933-521-2934, no. So muna ang mga numero din inyong mapadangat ang inyong mga mensahe haron ato ning ipasabwag ato ning basahon dinhi sa ato ang programa mga higala. Okay, so di nato lang ano, nato dayon ni silang pangutan-on, no, ato mga bisita unahon siguro nako pagpangutana si Sir Landolph Villanueva, no, ang kasamtang usas mga facilitators sa Youth Development Program sa Cool Adventure Camp. Okay, sir, una sa tanan, what can KAC offer labi na gyud sa mga interesado nga mga individuals? Okay, sa KAC actually daghan may ma-offer niya. Natay duha ka programs, youth development programs o professional development programs. Of course, sa youth, offered sa mga kabatanunan, elementary, high school, college, and teachers also. Mga kaning mga support groups sa atong mga kabatanunan, mga youth organizations, and mga organizations nga youth pud ang ilang gipang serve. Okay. So ang mga ma-offer na mo na program sa youth development na may challenge ropes course. Okay. Tulo na siya kaadlaw na camp. It could be a leadership camp, it could be personal development camp na muna giapilan sad ni Fritz ato ang ropes course na camp. Ni offer sad mi og land expedition program na kanang mag-trekking sila sa bukid ang mga participants gamit map o compass. So amo sad silang tudloan og basic nga land navigation bali na skills. Nasa tay gitawag nga urban backpacking na diri sila sa syudad magsakay og jeep, maglakaw moadto mga heritage or cultural sites na ay mga challenges every pit stop or every checkpoint na makatabang sad sa ilang development, community awareness, and of course sa ilang being a leader sad. Then mo offer sad ta og kaning service learning program, no? Kuan siya, community service siya, but atong gigamit na more adventurous siya. Usually, mountain barangay sad ang ato ang pang-adtuon na tabangan nato ng mga eskwelahan baro na naa sa bukid. Nasad may sea expedition, it could be kayak or bangka sad. Same sad gyapon na sa atong professional na development programs. Sa professional development programs, ay focus nato is ang mga corporations pod, mga not so young na professionals, even young professionals. So same gyapon as like organizational development, adventure consulting. Nagyapon sila ropes course o same gyapon na po'y sea expedition. So bali Sir Landolph kuan ni siya, regular na nga program is 3 days. Ang regular or classic na to na program is the 3 days 2 nights gyud na program na ropes course na siya. So ato sila dito sa center. Adto sa center sa Balamban kay karon na naman gyud tay center, so dito na gyud tanan nana dito ang katulganan kananan and nana po dito ang ato ang mga ropes courses bali. Unya hamugaway sad og safe sa kayo. Hamugaway og safe kayo, na security guard, na perimeter fence, and we have CCTV cameras po. So meaning to say kung ipadala nato ang atong mga anak dito makaingon ta nga safe gyud.
sila. Safe gyud. Kaya di gyud Sigurado. sila makalakaw-lakaw. Dili sila makagawas sa gate. Kung Okay. participant ka, makagawas ra ka sa gate, ikahuman na sa program. Alright. So, ingon ana mga higala no, ka safe ang ato ang facility dito sa Balamban. Unya kung makasuroy mo dito, makakita mo, makaingon gud mo nga susama siya resort. Kay ang makatawag na gyud siya resort kung naapay swimming pool, makaingon na yung kag resort apan kana no, matod pa ni Sir Landolf nga kanang ang safety no sa atong kabataan o kung ikaw usa sa mga participants dito safe ka because gimonitor gina na mga security. So unya ang ato asang pasilidad dito maglakaw-lakaw ka safe ra gyud kayo. All right. So gi-mention ka ganina sa atong introduction nga this is the first in Asia. Oh no. First in the Philippines. Isip usa ka outdoor adventure education facility no. So unsa may pasabot ani Sir Landolf? Diri sa Philippines daghan na kay tag mga zipline, daghan na kay challenge ropes courses na mga providers from Luzon, Visayas, Mindanao, but wala pagyoy educational. Okay. All of these kasagaran or all of them kay recreational Ra gyud. So first gud ni in the Philippines ang Cool Adventure Camp na educational gid siya. So dili mi mo dawat og venue rental kanang pictorial lang or kanang muadto lang just to try the elements or the ropes courses. So dapat naagid siya sa amuang programa and again educational gid siya. So dili na sulay lang, bayad sila sulay lang and then uli. So dili ni siya susama aning mga makit-an na to no, going to Balamban nga naay mga zipline. So kini ato is gigamit ni siya nga outdoor Gigamit nga na mga to, facilities gigamit para na to sa pala ang edukasyon. adventure para sila ma-cut-on, no? Alright. Ma-cut-on either life skills or leadership skills nguna na. So this is a unique good nga programa. Yes. All right. So how can leadership be developed in KAC challenges, sir? Sa mga challenges gud dito sa Cool Adventure Camp, ma-develop gud ang imong pagka-leader kay tungod kinahanglan yun na magplano. Okay. So kana sa planning, ma-develop nimo imong planning ug makita nila ang importansya sa pagplano. Labi na for example kung land expedition, kung dili mo magplano daan, dili mo plot daan baron sa coordinates, di mo magplano daan sa asa mo muagi, nagyud akong posibilidad So na the value of planning or the saan. planning skills unang makatunan. Yes. All right. matutunan. So kana may gala no, exciting kayo ang program because sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi kanang dili kayo the usual no, labi na gyud sa kanang estudyante mo eskwela ta dili ni siya the usual nga atong makatunan sa eskwelahan no. These are practical nga mga skills nga angay natong makatunan ug magamit nato sa to ang day-to-day nga kinabuhi. Yes. All right. Now kinsa may maka-appeal or who can be part of the experiential learning, sir? Kung experiential learning la atong storyaan, tanan yun maka-appeal. Mhm. So kad pagkabata hantod bisag 90 pa edad basta makalihok pa, nag-andar pa sad ang ato ang utok. So experiential learning god is you are learning by experience. Okay. Or pag-experience nimo ana nag-cut-on pud ka. So even pagkabata nato kita tanan nakasuway ta na siguro kung mapakong ta or kung masakitan ta ay sunod din ako mubuhat adto. Correct. Kay ana nakat-on ta because sa atong experience. Sa atong experience, sa atong Sa kasinatian. atong kasinitian. Sorry. So muna kung experiential learning lang gyud kita tanan. So, Walay limit sa experiential. Just to give an idea sa ato ang tigpaminaw, Sir Landolf, ang mahitabo dahil nato nga to naatay buhaton haron ma-experience nato dayon makat-unta. Yes, actually Unsa may mga proseso, sir, nga sa adventure programming or sa experiential learning natay gitawag og experiential learning cycle. Okay. Na first na challenge or it could be activity or panghitabo siya na ilang makasinatian. Then gikan dito sa ilang experience ato dayong or amo dayong storyaan. Unsa may nahitabo dito? Unsa inyong naobserbahan while doing the challenge? Unsa mga nahitabo dito? Unsa kay pwede natong mabuhat mas maayo pa? Ug unsa kay mga maayo pud na atong nabuhat? Then after that, amo na pong suryan kung kadto inyong tanan na experience, unsa man atong nakatunan from that experience. Mhm.
unsa may pwede natong makuha nga lesson dito na experience. Okay. Then from their lesson na nakuha unsa ilang nakatunan, ato na po dayon ibutang karon na mo na inyong nakatunan sa kadto na experience unsaon nato paggamit sa real world. Igbalik ninyo sa inyong eskwelahan, igbalik ninyo sa inyong organization, sa inyong family, unsaon man to ninyo pag-apply inyong nakatunan. So konektado siya gikan sa experience, unsay gikan sa challenge, unsay atong na-experience, unsa atong nakatunan sa experience, nya unsaon nato paggamit sa kadto atong nakatunan from the Inigbalik. experience. Igbalik nato sa organization, Sa balay or organization, community. sa panimalay. So magamit sa siya sa pamilya. Gamit sa just pamilya. Okay. So kana siya mga higala, ang Cool Adventure Camp karon nagpadagan ini mga klasiha sa edukasyon, ginamit ang adventure para laing matang no nga pamaagi diin makatunta sa kabahin sa kinabuhi no, kabahin sa atong pagka-leader, kabahin sa atuang kita sa atong pagkatao mga higala. Unya ang nakarindot si ani nga unsa man ta malingaw sa tangad to sa camp o mag-uol ba ta kay layo gyud ta nya gikural man kana unsa may mahitabo na to nga to sir? Yes, layo siya but for sure, no? Lingaw gyud kay sa Cool Adventure Camp amo gyud is ang kaning pagkat-on parisan gyud nato sa pag having fun. So learning while having fun gyud na amo. So partner mura siya kabuog balde, no? Na partner gyud dili pwedeng puros na lang ta nag-cut-on, nya di ta malingaw or nag-uol bata or puros na lang puta naglingaw-lingaw o nya ma-compromise na ang safety. So muna amo partner gyud na siya ang having fun while learning. So nag-cut-on ka, nalingaw pa jud ka. Og safe pa gyud. Og safe pag yun. All right, no? So karon no ato nang paladman unsa nang gitawag lag safe, unsa nang malingaw ka, nya makat-on ka, no? Now, what should interested individuals prepare before doing the camp challenges? Unsa may ilahang preparahon, no? Sa ilang kaugalingon, physical, psychological, emotional. Sir, unsa man? Ang dapat lang yun i-prepare nila is ilang mental and physical, no? Mindset lang yun daan na igadto sa Cool Adventure Camp dapat gyud sila mo gawa sa ilang comfort zone kung unsa ilang mga komportable sa kinabuhi. Kay dito walay signal sa cellphone, Ayay. amo sang kolektahon ang cellphone para sila gyud ang participants Itago na, itago. Oh. I-deposito. i-deposit nila. Pero safe sa to, makuha sa to nila nagbalik, ha? Kuha ra Okay. igbalik. Dili to nila kuhaon sa mga pawn shop kung di gikan ra gyud sa Alright. facilitator igbalik na. So amo ang anong i-collect namo para sila ma-focus o Focus ilang gyud. concentration dito gyud sa program, no? And again, getting out sa comfort zone. So para maanad sila na uy kaya man day nako mabuhi walay cellphone. Okay. Kaya day nako mabuhi walay tanaw-tanaw og TV for 3 days. Kaya day nakong mabuhi na dili mag-check sa akong Facebook. So ingon ana, they discover a lot of things na kaya nila by getting out of their comfort zone. So muna, first is prepare ilang mindset na dapat gyud ko mo gawa sa akong comfort zone. Na dapat igadto nako dito open ko para mukat-on, Okay. open for learning. Then next is ang physical, dapat ilang lawas andam or ikabot dito healthy. Dili ikabot dito luya ang lawas kay maglisod sila og participate, maglisod sila buhat sa challenge and basin dali sila masakit dito. So akong ma-advise kung kinsa man toy puhon mahimo namong padung ma-campers or mga participants the day before or days before the program, make sure na sakto gyud ang panglawas, healthy Okay, ta. healthy. Oh. Then ayos dili sad ta masubran ka excited usay labi na atong mga high school na participants excited kayo. Excited kayo. Dugay makatulog the day before or night before Oh. nya kapila mag-impake Oh. na sad balik kuha na sa butang impake nya sayo kay mo mata Oh. kay mo lagi excited kayo nya abot dito sa Cool Adventure Camp wala na naluya na. Alright. So muna prepare kita the day before or night before, rest well, rest early para 101% yun atong energy gabot dito sa center. Yeah. Sugod sa program. Yeah, sir, talking of safety, no? Unsa may mga amenities or facilities dito nga makaisiguro ta sa ato ang seguridad kung naata kay usar ba kining mga ginikanan? Once nga mo gawa sa atong anak labi na gyud mga high school ha, gagmay pa nya. Buhian dito ibutan to sus balamba na ba na bukid ba na kayo sir unsa may mga at least ma-assure na to atong mga ginikanan nga
safety gyud ang ilahang so mga anak. for dito. sa safety and security, again, nagyud tay perimeter fence Mm. sa tibuok na property, then naay gate, then nagyud guard kada gate, natay Mhm. CCTV camera na puy roving guard. Mhm. Then when it comes to, let's say, medical concerns po, Yes. naami medical center dito. Unya, Okay. naagyod, kung naay program, naagyod tay nurse or EMT, emergency medical technician, nga 24 oras na. 24 oras, 24/7 siya basta na ay programa. Then, ato ang medical center, na siya 7 beds, bali 7 bed capacity. So, then na siya isolation room pagani. Then, Mhm. dito pwede ta natay mga basic to kaning advanced na mga life support na mga equipment. So makaingon kita secure kung idad-idaran ko niya mo adto dito sa center, makaingon kung nakoy murag pamation, maatiman gidayon. Yes, matiman gyud ayon. And prior to that sad sa pag-appeal ninyo sa Cool Adventure Camp, namang gyud tay signan or fill out man gyud tag course registration form. Okay. Nya sa ato ang course registration form, part dito ang medical history. Na isulat gyud dito, sulat nimo unsay imong mga history, unsay imong mga pamati para kami sad as facilitators, instructors or staff sa Cool Adventure Camp kay balong may unsay medical background sa usa ka participant. Para at least in kaso simbako na mahitabo kay balong may unsaon pagtabang or unsaon pag-treat sa usa ka participant kung nasakit siya. Manana. Sir, mangutan ako ni Sir Roland. Sir, sa hatag nimo pagtugot nimo ni Fritz nga moadto dito. Sir, unsa man day ni santop sa imong una-una? Labi na gyud malayo nimo imuhang pinalanggang anak. Tinuod jud usana ang iyahang safety, pero kay before ang si Fritz na padala dito sa summer camp dito sa Balamban, nami nakigmeet sila katong mga personnel sa kining Rafi KC. Foundation. Okay. Nakigmeet jud namo niya. Di-discuss nila regarding sa kana safety. O kato tinuod to nga gipa-fill up me regarding sa katong sa health sa medical sa bata. Okay. So ako personal pagkahibalon nako tanan ato na-feel na ako ang safety sa bata niya. Okay. Nang-inquire sad ko regarding ato. So okay kayo. So kanang bless kayo nga akong anak na appeal sa kanang aning summer camp. Aning dako kay kog pasalamat sa kanang ilahang nga gi-extend nga aning kaning sa Rafi Foundation. Kay usay ra ba Sir Roland, no? Ma'am, kanang once nga moingon nga mananghid atong anak nga moadtog camp, moingon dita kinsa man ang gadaan ninyo, asa man ang dapitan murag ang kakulba og kabalaka ba? No nga malayo na to ato ang mahal nga atong mga anak kunya kinsa ba kay kuyugan ani nya labing nagkarong mga panahon na no nga di na nimo mahibaw-an nanay mahibaw-an na lang nato nga uy tuwa na didto naunsa na tungod kay kana no ang mga credibility pod or ang mga nagdala no importante Yes. kayo kung mahibaw-an nato kung unsa man ni sila atong mga anak safe ba nga maglakaw no magbiyahe no Okay. so kana murag makaingon ka nga karon unsa may imong ika-sulting ato sa mga ginikanan sama nimo nga mopadala nga silang mga anak ngadto sa Cool Adventure Camp. Ngadto sa mga ginikanan nga naminaw akong ika-istorya nila nga safety ra jud kayo nga atong anak unya kanang daghan sad kayong makatunan ang atong anak nga dili lang ma-apply sa ilahang pag-eskwela o ngadto sad sa kuan sa family nga ilahang makatunan ma-apply nila sa pamilya at the same time sa ilahang pag-eskwela o sa ilahang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Now siguro kining kuan Sir Landolf kining atong mga campers no after sa camp unsa may mga makit-an nato dayon nga mga nausab nila no inig human sa camp apan imo lang ang tubagon sir human lamang din pipila ka mga mensahe.
Ibaw ba mo kinsa ang naglangkob sa pilot camp sa Cool Adventure Camp? Niadtong 1999, gipahigayon ang pilot camp kun Camp 1 din gisalmutan kini sa mga student leaders nga gikan sa Don Bosco Technological School, Sacred Heart School for Girls, Center for International Education, Abiliana National School ug Southwestern University. Ang mga nagunang grupo sa campers sa kasinati sa program design dito sa base camp sa Boy Scout of the Philippines na naa sa Lahog. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauhing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Katambayayungan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug SM Prime Holdings Incorporated kun SMPHI ang pagpanghataw ug panimalay lakip na ang panginabuhian ngadto sa 200 ka mga mulupyo sa syudad sa Bugo. Ang mga nahisgutang 200 ka mga mulupyo ang labing naapektuhan sa diyang nikuso-kusong pagninyulanda sa niaging tuig. Subay sa mga panagtambayayong magpahigayon ng Rafi Community Organizing lakip ng nagkariyang livelihood and skills training ng mga programa ngadto sa resettlement sites mga Yolanda survivors sa syudad sa Bugo. Ang SMPHI sa ilang bahin inubanan sa ubang katambayayong nagtukod og mga panimalay sa resettlement na naa sa barangay Pulampato. Laing 200 ka mga panimalay ang suportahan sa SM Sunigbulan ubos sa SM Cares Housing Project. Gintinguha ni ining nga makapatukod og 1,000 ka mga panimalay ngadto sa mga Yolanda survivors. Ang panagtambayayong pormal nga gilagdaan pinaagi sa usa ka Memorandum of Agreement nga gisalmutan ni Rafi President Roberto Bobby Aboitiz, Rafi Chief Operating Officer Dominica Chua, SMPHI Vice President Maria Eloisa Fernan ug SM Foundation Incorporated Executive Director for Education Carmine Linda Ataide. Gipadayag sa Rafi nga pagpatukod sa 184 ka mga lawak tunghaan mahuman karong bulan sa Agosto. Gibanaba ng 9,000 ka mga tinunan sa 46 ka mga tulungaan nga anaa sa lungsod sa Daan Bantayan, Madridejos, Santa Fe ug Bantayan ang makapahimulos unya sa mga lawak tunghaan. Subay sa nahiaguman ng mga kalamidad, ang mga gipatukod nga lawak tunghan adunay disaster resilient na disenyo din ubos kini sa Post Yolanda School Rehabilitation Project sa Rafi nga gibanaba ng mukabat ngadto sa 247.5 milyones pesos nga budget. Katambayayong usab sa Rafi sa maong kausa ang Department of Education kun DepEd 7 din tumong sa maong panagtambayayong ang pagpatukod sa mga nahisputang tulungan ug laing 20 ka mga daycare centers nga nausab sa lungsod sa Daan Bantayan, Santa Fe ug Madridejos. Ang pagpatukod ug pag-ayos sa mga lawak tunghaan ug daycare center inabagan usab sa Metafil usa ka kumpanya sa Rafi. Ug mao kini ang hitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley. Maayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuga Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon AJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, balik ta mga higala, no? Sa wala pa ta mo break, nangutan ako ni Sir Lando kung after sa camp unsa may mga development or kausaban nga makitaan, no? Sa usa ka camper. Pinaka-usual or common yun na makita o pinaka-evident yun is ang ilang pagsaka sa ilang self-confidence or self-esteem. First day or unang adlaw sa camp, mawawon pa kayo, no? Dili pa maka-share sa iyang idea. Ang uban hilumon pa kayo. Uban hilumon gyud kanang murag kinahanglan gyud nimo pangutan-on og balik-balik para mo share gyud sa iyang idea or sa iyang i-express iyang feeling. But dito third day or padung na mo end, makita na nimo na dili sa ingon tabian but
kay balo na gyud mo express sa iyang idea mo, share na gyud sa iyang opinion na dili lang niya iluom sa iyang kaugalingon na mas na siya idea. So Kundi makaingon iya ta gyud Sir i-share. Lando nga sa inihinay ang iyang potentials Yes. mugawas. Ni gawas gyud. Alright. Nya dili na gyud siya mauwaw bali na ipakita kung unsa iyang skills or sa talents or sa iyang mga naibaw-an, no? Dili na siya mahadlok. Yeah. Sir, karon nga adlaw as of today pila na ka camps estimate lang kung why data nya pila na ka campers no ang atong na serbisyuhan. As of karon ato ang estimate is around 14,000 na ka-campers or participants and then a total of mga 400 camps na pod. Wow. Ito, So ubay-ubay na gyud. programs, yes, So ubay-ubay. makaingon ta nga sa maong gidaghanon manghinaot ta nga taas ang porsyento nga makaingon ta nga maayo gyud ni sila in the future no ang mga leaders nato. Yes, bali mo na ang ato ang tan-awon ani na in the near future at kaning mga participants nato or sa Cool Adventure Camp sila ni ang mahimo na mga leaders. Leaders nato. Leaders sa let's say sa business, sa politics, Sa lain-lain nga sa mga lain-lain na ba- sectors na aspect. nato. Alright. Sir, quick lang kayo. Pila na ni katuig ron ang Cool Adventure Camp since pagsugod. Of course, ang center atong ginugurahan atong Agosto 2. Apan ang program pila na ni katuig. 14 kapin, 14 Okay. or 15 years kay nagsugod yun ang idea bali pag 1999. 1999. And then muna to ga sugod ang programa but at that time wala pa tay center. Ang Yes. center was ni start lang mig operation or accept og program sa center last year but na again nag-open lang gyud ta official na to na opening was pag August 2. Agosto. Yes. Alright.